Miss, asa di ka manaog? Diya na sunahan, sir. Narang amo eskwilan diha. Ikaw ba? Ganina rin ka sig tawag na ko, sir. Ila-ila sa to eh. Ah, ako na si Lyndon. Anan? Thank you kay dili di ka strikta. Ang ganiya na po ko kabantay nimo nga nagsige ka og tutok nako. Ah, nayugaw akong naong? Ha? Oh, wa man. Singot mangod kay ka. Lagi oy, unsaon nagdali-dali man ko aron dili man late sa klase. Ah, dili lang ko kay narang mo eskwelahan. Ah. Noy, lugar. Una ko nimo na na. Sige, An. Ambi. Buta sa itong bayana na. Uy, hala. Ay, di maning an-an ang di asong kilid. Iya din na biyaan. Ako na yung hatag niya. Ah, lugar lang, Noy. Salamat kaayo sa pag-uli nimo sa akong ID na. Okay, Roy. Eh, anong nihilak mo ka? Ang dili man ko makasulod sa eskwelahan kay wa man ko'y ID. Thank you gyud kaayo. Ah, sige, suod na kayo. Basin malate ka. Thank you gyud kaayo, Len. Ah, An, pwede ko mga mo number? Sure. Kumusta? Okay ra. An, Domingo man ron niya, wa may klase. Pwede ta makita? Okay ra. Abi nimo, lipay kay ko nga nakikita gid ka nako, An. Ngano man? Aron, aron masulti nako nimo ang akong gibati. Ha? Basig makaingon ka nga presko ra kay ko. An, bisan tuod og bag-o lang ta nakaila. Pero ibati na ko gugma nimo. I love you. Lindon, May chance pa ko nimo? bitaw oy. Lait sad kaayo kon mulimod ko. Ang tinuod, ganahan sad ko nimo Lindon. Nga sa ato pa, uyab na ta, An. Oh, ako na kang gisugot. Salamat, An. I love you. I love you too, Lindon. Mahal, Mauna, gusto na ko nga mahal ang atong tawganay. nganong mahal man? Ganahan lang ko. Aron ba ma-feel na to nga mahal na to ang usag-usa? Oh, sige. Mao man kay imong gusto. Sige, mahal ang atong tawganay. Ma, Mahal. ha? Mabdus ka? Oh, unsa man nato iniron nga nag-eskwela pa baya ko. Ayaw ka balaka. Dili ka na ako pasagdan. Ha? Niundo kasi mong pag-squeal? Oh, Lindon. Og nahibaw na pud si mama nga mabdos ko. Oo niya. Oo sa isulti ni mama nimo. Nasuko. Pero akong gipasabot nga buotan naman pud ang akong uyab. Og dili man ko nimo pasagdan. Ah, mao ba? Mayo hinuon. Og gusto nila nga makita ka. Oo, unsa? Dili ka makikita ni mama. Oo. Ah, ganun dili man. Ah, sige. Mga tutas inyong probinsya. Salamat, Lindon. Salamat gawa ni mo pasagdi ang akong anak, Lindon. Mahal ko ang imong anak, ma'am. Salamat, Lindon. Ha! Ikaw din ang binuhas ko pagwangkon. Mawa ni ko mag-eskwela. Tito Berto, Ayaw na lang kasuko, Berto. Total, wa man ni pasagdi si An-An. Usay, dili. Ha? Kung wa pa niya una-unaha ako pagbangkon, nahuman ta ng eskwela. Pero kay salbahis ka man. Lihay na! Ulihay ka! Berto, unsa Ha? ka? Mahimo bang ayaw pagpanghilab mo? Tito, ayaw pasakiti si Lindon. Salbahis yung tawhana? Oh. Tito! Saan ang patuta? Bukay ko suonin ng kapamabdos mo! Ayaw! Ayaw, Tito, ayaw! Ay, pagkakos sa salbahis! Ay, pagkakos, anak! Wait, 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 wait! Hindi ka mabdus siya! Ay! Ay! Animal! Ayaw pagpanghilabot kung kisa may higugmaon sa akong anak. Layas din eh! Oh, oh! Mulayas gud! Salamat nga nakadawat ka na ako, ma'am. Basta ayaw lang gid pasakit ang akong anak ka. Kay wa na na ba intaw na amahan? Patay na. Isaad ko na nimo, ma'am. Nga pangkaon ko si An-An sa tibuok na kong kinabuhi. Ha? Dili ka mo kuyog na ko sa pagpauli. Dili lang mahal. Kay gusto man ni mama nga dinira ko mga anak sa amo. Aron naay makaatiman nako. Oh, oh sige. Panawag lang nako permi mahal ha. Oh, mahal. Sige lang. Muuli raw niya ko din eh, sa dili pa ka mga anak. Salamat mahal. Amping din niya. Ikaw po pag-amping dito sa imong trabahoan. Kumusta man ka diha? Okay na mahal. Ayaw paggutom ha? Oh, oh mahal. Ah, sige mahal kay duty pa ko. I love you mahal. Sana all na mahal. Uy, yun na may. Ikaw mo na. Maayo pa ka, Len. Naa kay matawag ka pamilya. Ah, mao lagi mi eh. Aw, antos na sa Korean eh. Kay layo man sila. Tuwa man ang ako asawa sa iyang probinsya. Asawa agad? Bisag dili pa kasal? Aw, asam na paingon ko. Kasal na malay kuwang na mo. Uy, ikaw, pagbinyon oy. Unya ra ko magminyo, oy. Kung mudaghan na ka. Unsa? Len, nakita mi si mong mama gahapon pa. Nadi party sa inyo, ugma? Ah, oo. Nalay kon kaon gamay ko kay blessing sa mong bay. Unya. Dili lang di ko nimo invite-on. Ah, ah? Oh, may mukhang dili. Nga amiga man ta. Ah, Adto, adto ha, adto. Ana ba? Inam na gamay, inam na. Ah, nadadaga mainom ha. Ay, alam mo kay ko ka, napadagan. Lindon, Oh, emo tagay o. Mm. bitaw may murag hubog naman kay ka. Ay, palabi oy. Hadlok mo kag ko, oy. Ari lang ko matugod. Ugma ko pa uli. Oh, mao maga. Ah, sige. Ah, sige, tagay ba ta? Ah, ah, agay. Yung para sa kong uwi. Nasubra ka naman akong inom gabi eh. Oh, uy. Kitsa man niya sa kong tupad. Lindon, Diyan na may. Uy, hindi ako makabutok sa kong kwarto. nalimot ka. Ngayon mo kong gidadi ni Simong kwarto. Unsa? Oh! Yun may, nganong nihila ko nga? Ibo man kong ipayabuslan kabi eh. Unsa? Ibo yung nakuha nga akong pagkababae. No, diyan na may, di na tinuod ha. Wa ko'y nahinumduman. Hubog kaayo ka. Mao nakalimot ka lang. Nakalimot kasi magibuhat na ako. Dili na tinuod. Tara, ihatod na ka sa inyo. Kinahanglang manubag ka sa gibuhat mo sa akong anak, ha? Nang, way, wa ko'y gibuhat ni Juna May. Unsa may gibuhat? Ha? Wa mo ko'y gibuhat sa imong igsuon, Brad. Okay gibuhat? Ha? Tara ba? Tanaw ni sa cellphone, oh. Ha, awa. Gipicturan ta mo nga nagdrog. Kinuo. Ha, Mao kinahanglan gyud nga pakaslan mo ko igsuon. Kay kun dili, damay gyud yung pamilya. Kinuo. Unsay na corner? Mahal, mahal, sorry. Sorry kayon. Na-corner ko diri. Kinahanglan ko magpakasal sa babae nga bisan gamay wa ko'y gugma. Unsa? Kung dili na ko buhaton ang pagpakasal niya, tingali og unsa ilang buhaton sa akong pamilya. Ginoo ko, mahal. Mahal, mahal, sorry kayo. Wa ko nahimo. Kasla na naman kakadiha. Ayaw kalimot, mahal ta kay ka. Kung dili may tabo nga manghita kog lain. Mahal, Ayaw ka balaka. Ang pingan ko ang umaabot na tong anak. Sorry, mahal. Sorry kayo. Naminyo ko sa babae, nga bisan gamay, wa ko'y gugma. Bahin ka nga nan, akong nahibaw-an nga nanganak na siya sa batang lalaki. Kanimo, an-an, kung namati ka man karon, salamat sa imong pagsabot nako. Ikaw paghihapon ang niya sa kong kasing-kasing. Dinhi lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading ako tampo. More power sa RMN.